wa ko dako na grado eh. Ay, ikaw pa? Bilib na minsan mo eh. Salamat. Pa-perfect, yung ko akong exam eh, kaya na ako expression na. Ha? Naka-inspirasyon? Oo, dami expression na. Ito lang niya. Unsa man din na? Ay na lang, basta sikreto lang na nato to. Ay tara, ako bahala. Mag-chat ta. Basta libre ni mo ha. Oh, lagi. Tara. Ay, naray niyang gitero. Salamat. Naray dyan may Paabot. Tay bay, di ka kasaban si mama na nag-inom taron? Na first time man ako ni Bay. Na, ay lang palabi. Kagmay lang good. Sa makaya lang. Cheers. Magkakaibigan. Amino mo. Sabahan siya. Matay na dyan ko yung sinyo. Hindi ko kalimat yung inspiration. Kisa man dyan na inspiration ni mo. Ito ka na lang. Sige na sa mga dyan na Bay. Hindi mo will lagi bay. Ha? Ha? Bayad ka? Bayot ko. Bayot pag mo. Ano ta si mong mais brad no? Oo, lagi. Mais niya ako, oh. Ako kayong gilipyuhan. Matay brad. Dako ka gali na ni phone brad. Oo, Kay daga. mahal ba yung mais karon? Mga ginatong panginabuhi, mais na lang daw. Sa taman na, panaman naman ng sagingan. Mo gani brad. Dindo ta gyud sa imong mga mais brad oy. Buyag, salamat. Buyag. Matay, lain pa ato. Ato man ang mga anak ko. Asa brad? Ano? Matay no. Hala. Murag sila gyud na brad ba? Na. Hala, bis na pa. Hala. Wala kita. Tara mo yung mga liw ka. Nakaka ko kong papa. Ito na pala kong papa, oh. Asa ba mo gikan? Pa, sa eskwelahan pa. Ano yung gilabay kanina? Ito to, bulak to? Tara, manghuli na ta. Ay na ko ipabuhat sa mo sa balay. Brad, Ito mga bata to. Uy! Namali ka? di brad kay nakatoy ba? Ito yung mo? Ba nag-istorya si mo? Sa mga ganina ba? Bantay na sila to. Itong mga anak na to ba? Ako po gani, murag na, paano ko silang mga nilihukan? Mo ba? Matay no? Nagduda jud ko ng mga bata ba? Nagduda jud ko na.
Sige lang kay, naibalaan ako na pag-ulit ako sa balik. Ya, batos ako. Ito gipabuhat ni Papa eh. Kapuya po doon. Karon. Makabalo ra jud ko kung unsa jud akong anak, bayot ba o dili. Hadloko na ko ni. Kisa mo na! Lalaki magtingog ako anak. Isa na lang. Uy, kisa man yun no? Ngay, ako rin ba isa diri sa kwarto? Kisa man yun na! Lalaki jud akong anak. Lalaki jud akong anak. Yes! Isa na lang, isa na lang. Bantog ra lagi nga bayot man jud kang anak ka. Aduh, kaya radyo ko bayot.